Mayong adlaw, ako si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Libuan ka mga tao ang miapil ug mikuyog sa foot procession o Walk with Jesus kaganinang kaadlawon. Mato ni Cebu City Councilor Dave Tumulak nga mga 300,000 ka mga tao ang milakaw gikan sa Puente Osmeña hangtod sa Basilica Minore del Santo Niño sugod alas 4 sa kaadlawon. Walay natala nga dagkong disgrasya ang kapulisan. Kasagaran sa mga niapil, nagdala og kandila ug imahe sa Santo Niño samtang naglakaw ug nagampo. Gipahigayon usab ang unang adlaw sa novena alang sa kapistahan ni Senyor Santo Niño pagkahuman sa prosesyon. Si Father Jonas Mijares, ang rector sa Basilica, mihagit sa katawhan ato sa iyang wali nga magtrabaho uban sa Ginoo alang sa katumanan sa iyang plano para sa mga kabus, gidaog-daog ug nagkalisod. Ang tema ng kapistahan, Senyor Santo Niño, God's reign of mercy and compassion, naghagit kanato sa pagtrabaho uban sa Ginoo alang sa katumanan sa iyang plano para sa mga kabus, gidaog-daog ug nagkalisod. Nais ang bunya, itanagkaamoy kinilamang sa ligidad ni Jesus, hindi sa iyang usapan na misyon. Sama at Kristo, dapanunay tawag sa paghalag sa pagkawalikod alang sa pagpagaan sa kalisod sa mga kabus, ang panitawas sa mga lawin sa sala sa paghatag ng aming paninginan alang sa pagkulang kay Balong. Ang Walk with Jesus ug opening salvo mass kaganinang kaadlawon mao'y nag-abli sa tinuig nga selebrasyon sa Fiesta Senyor. Makita ang misa nobenaryo live kada alas 5:30 sa hapon sugod ugma sa www.sunstar.com.ph ug cebu.sunstar.com.ph/sinulog. Gipaubos sa National Grid Corporation of the Philippines kon NGCP ang entero Mindanao ubos sa red alert tungod sa dili balanse nga supply sa kuryente tali sa amihanan ug habagatang parte sa rehiyon. Kini tungod sa pag-isolate sa Agus 1 ug 2 hydropower plants nga mikonektar pinaagi sa Agus 2 Kiwabe 138 kV line. Ang Agus 2 Kibawe 138 kV line nga nahimutang sa Lanao del Norte o Lanao del Sur, wala pa maayo human kini gibombahan ni adtong Disyembre 24. Wala pa ni maayo kay dili pa sulon sa mga tagiya sa yuta ang mga servicemen aron moayo sa mga naguba nga mga towers. Sa advisory sa NGCP, ang General Santos City ug Davao City hingpit nga maputlan og supply sa kuryente kung magpadayon ang maong kahimtang. Vice President Jejomar Binay nakakuha og higher approval og trust rating sa last quarter sa miaging tuig matod sa latest survey sa POS-Asia. Ang survey gipahigayon ni adtong Disyembre 4 hangtod 11 sa miaging tuig ug ang resulta gipagawas kagahapon lang. Kauban sa listahan ni Binay mao ang mga top national officials sama ni Presidente Benigno Aquino III, Senate President Franklin Drilon, House Speaker Feliciano Belmonte Jr. ug Chief Justice Maria Lourdes Sereno. Base sa report, misaka ang performance ratings ni Binay gikan sa 43% ni atong Setyembre sa miaging tuig ngadto na 52% sa Disyembre sa miaging tuig. Samtang misaka ang awareness and trust ratings ni Binay gikan sa 39% ni atong September 2015 ngadto na 49% sa December 2015. Matod sa survey nga mas daghan ang misalig kang Binay sa Luzon sa 52%, sunod sa Mindanao sa 49%, dayon sa National Capital Region sa 46% ug sa Visayas sa 43%. Matod sa POS-Asia Research Incorporated nga ang survey fieldwork gipahigayon pinaagi sa face-to-face interviews. Karong tuiga, gikatakdang magsangka na sab ang mga photographers alang sa ilang mga maanindot nga mga hulagway nga isumiter sa 2016 Sinulog Photo Contest. Ang judging sa Sinulog 2016 Photo Contest ipahigayon karong Enero 26 ug ang awarding karong Enero 31. Apan sa dili pa na mahitabo ato usang balikan ang mga mananaog sa miaging tuig.
Mibida na sab ang mga festival gowns ug ang mga winning photos sa miaging tuig dinhi sa SM City Cebu sa North Reclamation Area. Una nimong makit-an mao ang mga mannequins nga ang mga suot, mga gowns nga gisulob sa Sinulog ug Aliwan Festival Queens. Dominant color sa usa mao ang blue and silver. Ang usa red ug yellow, samtang ang usa black, silver and white. Ang exhibit naglangkob sa mga hulagway nga midaog sa nagkalain-laing kategorya. Makita dinhi ang hulagway sa first grand prize winner nga si Catherine T. Angeles, sa second grand prize winner nga si Jover Alforque ug sa third grand prize winner nga si Oligario Cortez alang sa Sinulog 2015 photo contest. Makita sab dinhi ang mga hulagway nga midaog alang sa contingent category, fluvial and solemn procession category, float or puppeteers and higante category, decker, lights and sidelights category ug ang mga nidaog nga mga hulagway alang sa Festival Queen category. Ang photo exhibit dinhi sa SM City Cebu hangtod pa sa Enero 23. Ug gani ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod. Human sa kontrobersyal nga kadaugan ni Miss Universe 2015 Pia Wurtzbach, ang Pinay Beauty Queen gitubag ang pangutana kung okay lang ba niya nga mag-share sila og corona ni Miss Colombia Ariadna Gutierrez. Sa unang interview ni Pia as Miss Universe sa Good Morning America, iyang gitubag ang suhestyon ni Ariadna nga i-share nila ang corona human sa sayop nga proklamasyon sa maong pageant. Tubag ni Pia, lisod alang sa duha ka mga babae nga mag-share sa corona. Apan taas ang iyang paglaom nga ang nahitabo nila ni Miss Colombia mohatag kanila og mas maayong mga oportunidad apil na ang ubang mga contestants. Sigon ni Pia nga nagkaistoryahay na sila ni Ariadna og okay na daw kini. Sa pagkakaroon, mato ni Pia nga andam na siyang buhaton ang iyang mga responsibilidad isip Miss Universe ug makigbatok alang sa iyang mga advokasya sama sa HIV awareness, anti-cyberbullying ug relief operations alang sa mga lugar nga naapektuhan og kalamidad. Alang sa uban pang showbiz chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph ug follow pod mi sa Twitter @SunStarShowbiz. Ug gani ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Ug mga higala na po kaadlaw na lang og Fiesta Senior na. Dini natapos ang atong mga balita karong adlaw. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang among mga updates sa Twitter @SunStarOnline ug sa Facebook Sun.Star Philippine News. Ako si Jess Sandoval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page.
You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you!